and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Nganong ikaw pa? Kung milagro man ang kausaban, pues, mauna na. Huwag ko makasabot. Okay. Akong usbon ang akong linya. Moingon ko nga dili giday maayo nga hukman dayon nato nga atong isig katao. Kay kung karong higayon na, nakita nimo ang iyang kabati. Dili giday nato mahibaw-an nga imo ron yung makita ang iyang kausaban nga dili nato mahibaw-an. Ako bang sabton nga may nakita kang kausaban sa pagkatao ni Aisa? Imo nakita nga ang Aisa kani atong nga gusto natong palikayan ni Amaya tungod kay way ayo. Karon imo kong ingnon nga nasayop lang deta kay si Aisa okay ra nga may mong barkada ni Amaya? Oh, Pagsiyuro sa ingon ana lang kadali. sud sa mubong higayon nga ako siyang gaobserbahan. Inanay na kong nakita nga angay sa day siya nga tagan og bili. Mao kana amigo. Ha? Wa pa man si Jared. Ay ba kung nga kumasayop sa akong nadungog nga may ingon siya nga iyakong kuha o dinis pay. Kay mo kuya gid na ako sa pagsimba. Pero nganong wala lagi si Jared mo to nga? Siya na rin. Ako na lang sugaton. Hi. Sorry, I'm late. Unsaon nga? Nakasugat magtabian. Kinsa man? Si Roy. Kanang tawhana no? May pag mo apply siya sa pagka-reporter. Kay pagkahilig yung mangapkap og tabi uy. Dili, uy. Okay ba ya smigo, Roy? Wa biya ko'y kasaway anong amigo ha kay okay ra gyud. Kon mangita kag barkada nga maingon nato nga wa ang gilibog. Kaya si Migo Roy, okay ra gyud na. Naasad na iya uy. Muli ko'y sa nausahay. Mura sa nanguna-una. Pero dili lang ta maglalis ana kay tingalig dili na niya ta makaabot sa misa. Maong ta Oh. Nganong may unong man ka? Ganahan kay kus imong get up. Bagay sa imong sinudlayan nga gihipos gid imong imong buhok. Klas kay kang tanahon. Milutaw ang kanindot sa imong naong. Nindot, in fairness. Kamao kang mupaangay sa imong kaugalingon. Mura kag si Bia Alonso anang imong pangarti karon. Makautang sad ko anong kalakiha da. Nasayo tagkaon ro naman sa misa? Ay kog balibari ha. Okay, let's go. Kitingalig inigabot na to dito sa simbahan. Igo na sa moingon ang pari nga. Tapos na ang misa, dadaan ninyo ang kalinaw. Okay, let's go. Kumusta ang feelings? So happy. Kay ako nagyong mabawi ang akong pag-undang sa pag-eskwela. Kidang lang kag makauman. Ay, naku ko padunggaan na kay magsakit yun ang akong dughan, uy. Ano man? Da, wa ko malingaw nga nagaid na hinuon ko sa bahay kay wa gyud ko pa eskwela ha. Di pa magud uwahi ang tanan. Kinahanglan gyud nga makauman ka aron dili ka sa ubos mahimutang. Dili ka ngayon sa ubos nga pisto. Kinahanglan nga hangdon ka sa uban. Sagdi lang. Ato na sulbaron. Gusto ko makisulti sa mga inahan. Ngano gud? Ako mismo ang maingon niya nga dili mo angay nga usikan ang panahon. Time is gold, Amaya. Mong dili gyud angay nga palabyon lang. Kinahanglan nga sa matag minuto nga malabay. Nakay may mong kayuhan para sa imong kaugalingon. Aron dili ka may mong iwit sa uban. Kay lisod kung wa kay maabot oy. Sayo na kay kayatakan sa uban nga mayong bagahimutang. Maong akong atubangon ang imong inhan. Aron ako ang mo brought niya sa kung tumong at tabangan ka.
Nindot kayong humili sa pari, no? Bitaw, natandog yun ko. Thank you, Jared, ha. To tell you honestly, karon ang unahi gayon nga, gipaminaw yun akong tarong ang wali sa pari. Kani adto nga akong pagsimba, gagara man. Pabilib nga kunway, sigig simba. Pero sige buhat sa simbahan, sigig tuplok sa cellphone. Karon, ikaw ginagayan ako aron dili magpabadlong. Thank you, Jared. Uy, halata na, tana, mamarog na tano. Di ta magsigig tabi kay murag nag-remind na akong tihanda nga kinahanglan na siyang sudlan. Okay. Iyato tika, aron mulahos na sad ko sa bahay para makakaon. No, Unsay no? magsaw ta. Ato na sabay mo kaon. Ayaw na. Pabalak to si mama kung malangay ko. Wara ba ko makapananghid? Sus, mura mo kag baby pa, uy. Ayaw ka balaka, kay hatod ta ka. Kay ako na mo explain ni mama ni mo. Dali na. Congrats. Ha? Lakas kay ka sa kumaninoy na. Hanga kay siya sa imong pagkadalit yung kayong tuluan. Mong misamot akong kaika karon sa pagkikisultigan sa imong inahan. Okay ko nimo ha. Aron ako siyang atubangon. Kay ako ang pasabot niya. Gusto sa akong makuha ang iyang pagtagad. Kay tanaw ako sa imong inahan. Di siya sayon patuon sa kaayo nga ipakita sa katao. Di ko gusto nga may mong bati ang akong dating dito niya. Gusto kong musalig siya na ako, amaya. Oh my God! O pa makaluto ang kusinira kay gisakitan ko rustihan. May baon na ka, binuwang sakit. Demens. Maong sa gawas na lang tamangaon. Ayaw na. Mag-usik pagyog kasi mong kwarta. Kung naamang gani mo ilutoon diha, ako'y mulihok. Ako'y muluto para nimo, para makasave ka. Ha? Sige, ipagawas ko noon sana, kaya ako di mahibaw. Hain namang missing ba? O managay mo to nga. Ikaw ba ni Andres ang tensyon ni mo diha? Rilas gani na! Kasi nagdunal importanteng gilangayan, oy. Sagdi lang ko sa, oy. Di na bita to bata. Onsa ron? Piskut na bira ay pahunong ay. Karon ka, abusado ha? Leksyoner ka ka. Nye. Oy, sila man lagi na si Amaya. Mau mo exit ako ha? Katigalig, di niya makapugong niya. Maburakan ko ng kuyog niya. Ikay sugat. Sugatan dito. Ang umabot yung miyembro sa pamilya kay mubukal akong dugo ka magtataw niya. Excuse me. Hi, Ma! Good afternoon, ma'am. Good afternoon. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!